Usa ka 32 anyos nga lalaki ang gidakop. Human nga gireklamong nagdula sa iyang kinatawo sulod sa usa ka piso net shop sa Cagayan de Oro City. Apan ang sospek gibarugan nga wala niya gigawas ang iyang kinatawo. Ano yung report? Gidakop sa mga barangay tanod sa Lapasan sa Cagayan de Oro City ang 32 anyos nga si Crispin Pacaldo Jr. Human nga gireklamong nagdula sa iyang kinatawo sulod sa usa ka piso net shop sa nasangpit nga barangay. Sumala sa otoridad nga naaktuhan ang sospek nga gigawas ang iyang kinatawo, dayon gidulaan kini samtang naglantaw og video sa iyang computer unit. Gidakop gilayon ang sospek hilabi pa nga adunay mga minor de edad sa iyang palibot. Palihog lang gawas diri ayo pag binastos kay mga bata ang nadinhi. Naglasong man siya. Sumoto niya kay sa iyang kalagot ingon siya nga sige maglasong. Pag maglasong ko rin balikan ta ka ha. Iyang hulga-hulga. Moto nga nagpatabang og kuan gawas ang katong kuan ang katong complainant nagpatabang sa mga tanod. Gisaysay sa sospek sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga dili tinuod nga iyang gigawas ang iyang kinatawo. Aminado hinuon siya nga iya kining gihawid-hawiran apan dili kuno tinuod nga nagmasturbate siya. Igo rasab kuno siya naglantaw og anime ug wala naglantaw og malaway nga palabas. Kung mali yun, sir, mangingi po naman patawad sa kanya, sir. Yun lang, sir. Kung hindi ko nilabas, sir, hinawakan ko lang, gabay kate, sir. Inahagod-hagod ko lang yung... Sa akin lang naman, sir. Ginanon ko lang, sir. Hindi ko naman nilabas, sir. Gabi na. Kasong grave scandal ang gipasaka sa otoridad batok sa sospek. Ako kuan kayo ko kanang grateful ko nga natay mga inanaklase nga mga tanod diri sa atong barangay no. Nga paspas jud kayo mga kuan mga reaksyon mo na makatabang jud diretso sa atong kuan. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.